Nay nakanindot rin sa datilan may igsuon kay dunay mga dapin-dapin saan nga mahimo ka mo kanaog pra ana oh. Di makadalom. Siguro mga tagadughan mahimo ka maligo daghan kay bulinaw oh. Good morning everyone. Ilabi na sa akong mga igsoong usugbuanon og sa tanang Bisaya. Time check 6:54 in the morning. So maayo ang ato ang weather karong adlaw. Makita na to. Hopefully di mulan ng tibok adlaw aron nga nindot ang ato ang paglaag-laag. Mayong buntag mga igsoon, karon ana kita sa poblasyon Uslob. Ako sa huktor akong kape mga igsoon, and then sirit rin ta sa lungsod sa Hinatilan. Largo ra nimo ning itubil sa fuel tank, so atong idungag ni karon kay bago pa kung naka full tank. Speed additive shooter by Liqui Moly. Kini siya mga igsoon, engine performance enhancer. Samtang gadagan sa kasipo na siya limpyo sa ilawom, galimpyo siya sa mga deposit tungod anang fuel combustion o kanang movement sa mga barbula. Pusog ang iyang arangkada, so increase ang acceleration, and then increase pod ang fuel economy o fuel efficiency. Inara ka simple. Alright, so for more info about the product, there is a video link in the description box. Also, links to Shopee and Lazada if ikaw mismo ganahan ka masuway sa produkto. Garantisado mga igsoon, first hand experience yun nako, lahi na yun ang dagan sa imuhang motor.
Ninduta mga igsoon, nakapapagod. Wow. Karaan na kayong simbahan. Hi ma'am, good morning. Saint Gregory the Great Parish of Hinatilan, 5th class municipality mga igsoon, but nindot kayo nga pagkalungsod. Wa ko masayop, built in 1829. Kining iyang belfry, uwahin na ni gibuhat iyang belfry, dunay unom ka bells daw na diha kasod. Aritas tubangan mga igsoon. Wow, nisuta kayo. Kini mga igsoon, atubangan sa simbahan mauning ang Millennium Park sa Hinatilan. Usap pa ka trivia mga igsoon. First Filipino saint si San Lorenzo Ruiz, apan ang second Filipino saint si San Pedro Calungsod, who is from Hinatilan. Wow. Sa itsura pa lang mga igsoon, no, murag mao gini ang ilahang karaan nga municipal hall. Tawa pagod na. Wow. Indutaw. I think mao na ni ilahang police station karon. Ug ako masayop kay doon ako nakitaan nga police nga misuod sa building. And presently mao na ni ang ilahang munisipyo. Kini ang ilahang simbahan, then naa diri because ang ilahang municipal hall. Anhi may igsoon, murag doon ako nakita nga wharf and then public market padong adto. So unya atoon na to dito sa unahan na. Ug wa ko masayop dunay lighthouse diha. So atong tanawon og nindot ba ilang lighthouse. Na diri sa left napod diha ang ilahang kining merkado publiko. Wow, ninduto tanawa pagod atong sa tumoy. Alright. Wow, ang isdaan na ramay igsoon ang isdaan. Balik tadi karon, balik tadi aron. Wow, ninduta. Tinuod lagi mga igsoon. Aba. Klaro ninyo, Hinatilan Lighthouse. Ano ka nindot rin mga igsoon kay tinaw kay ilahang baybayon. Awa pagod ka. Duga na siya sa tao eh. Awa pagod na ako. Oh. Dagko kayo mga isda. Mura og mga gisaw og kanang lipti. Dong, si kuha naman dong. Dong. Papay kuha. Apa? Unsa mo isdaan na diha? Palat ta buga. Bugaong. Dagko mo ba no? Ay danggit. Ay danggit. Apa ko daw?
Boss. Oh, shout out na yun. Ulit, atuon na to ilang lighthouse. Mga igsoon. Sir, Murag, diri nga bahin mga igsoon. Murag na, gugba lang ni. Ba't kung repiro ni nindot pa kayo ni? Wa ako ma-expect. Nindot yan yung hinatilan. Awa. Wow! Ano yung mismo mga igsoon? May mo na kang maligo. Awa mo na. Pebbles mga igsoon. Wow. Matag lungsod gud no. Doon na gyud ikapanghambog. Karon adto ta sa ilahang isdaan. Ma'am, mayong udto. Kani. Utana ta. Kani po og ikog. Pila ni ma'am? Kalite ko ni sir 100. Oh, Kalite ko sir. Dili na ni sa inyong lungsod. Oh. Sa hinatilan na ni Maigsoon na. Kuha ni sa Cheng. Gubaw Park. Sige ra ka ayuhon lagi na. Mohon. Oh, ayuhon na na. Ari ta diri. Kani mo ilami ko aron? oh, manudlong. Oh, manudlong. Mahalan sir, 180. 180. Diri ra gyapon eh. Diri ra oh. Presko kayo. Presko gyud kayo. Awa. 180. Lahira ang kapresko. Wow. 300. Oh, malapati. Malapati nga nang dire. Oh, anduhaw. Oh, anduhaw. Anduhaw pila? Anduhaw. 350. 350 anduhaw. Presko kayo diri ra pud ni. Oh, diri. Ah, wow. Kani boss kanang daghan na ni ron o nagi-adlaw nga daghang display. Ano daghan? Nadi na. Saan po gamay ra. Gamay ra pud. Ah, Linaw naman rin sir. Linaw. linaw na. Ah. Wow. Boss, buntag. Mayong bunta. Oh, tubayte. Tamarong ni boss no? Sid pila? 120. Oh na. Dami ni siya pituhon, pakagingon. Re. Tuyok ka. Wow. Kani ma'am, unsa kaning isda ma'am? Tulingan. Tulingan. Ah, tulingan dai gyapon. 250 ang kilo. Oh. Boss. Tulungan na. Ako asawa na? Oh, wapa kayo. Sama ras tindira oh. Ay. Oh, okay. Thank you. Oh, nindot kayo. Kana ma'am, kilo na ma'am? 280. 280. Nindot siya sila diri no kay maski og udto na, do na gyapon sila display nga mga isda. Awa. Ana ang
Municipal Halls likod. Diri ang merkado. Doon ra kayo. Kalmado kayong dagat karon mga igsoon tawa. By the way diha isla na nasa Negros, Tanyon Strait. So Hinatilan Bay ni dire. Nakita na to dire mga igsoon, doon daghang mga sakayan, mga bangka no sa mga mananagat. Nito ta kayo wagi ingon nga boat. Right, let's go. Wow. Awa po niyo. Dunay kuan dre. Tani dre. Murag ga watchtower gihapon niyo, tarawa ko do. Bantayan gyapon eh. Murag fortress pa. Kinaraan. Alright, let's go. Daghang kayong Philippine flag gikan nga na sa highway padung adto sa ilahang municipal hall. Mo ni silbi ang ilahang main road padung sa municipal hall. Wow, awa po ng karaan nga bahay diyo. Oh. Ang Hinatilan mga igsoon, both sides niya no, both borders, ang border niya sa Malabuyok and then ang border po niya nga nispika sa Sambuan. Doon ay daghang mga beaches, so nindot ang dagat both sides. But karon mga igsoon padung ta sa direction sa Malabuyok, kay tanaw na to ilang beach line ngadto. Mao ni ilahang coastline diri sa Hinatilan mga igsoon no. Nawatin ang tubig. Ihunong ko ani nga bahin mga igsoon. Kung gikan ka sa Hinatilan sentro, kini siya padung kini siya boundary sa Malabuyok. Sa di pa ka maabot sa boundary maagian nimo ni. May bawaan man nimo kay tungod kay dunay daghang lubi nga naglinya. Daplin lang yun aning dagat oh. Peaceful kayong kinabuhi no. Kung ingon ani layo ras kagubot sa syudad mga igsoon. Sa mga nag-request og shout out nga uwahin na karong adlaw na. Sa sunod na pod nato nga vlog ha kay doon na tay daghan magod ato ang mga shout out request god. So sa sunod na pod nga vlog. So karong adlaw shout out to Limosnero family in San Fernando from Jason in Iligan City. Shout out po dia sa taga Disney World in Orlando, Florida, USA. Salamat ninyo sir ha sa inyong kanunayon nga pagtanaw sa kuha mga videos. To Nathan and Marie from Winston-Salem, North Carolina, big shout out to you both. El Primo of Calawisan, Lapu-Lapu City, shout out also to you. To Mr. Andrew Yu of Consolacion, Casili, kini for my long time subscriber Mr. Mark Anthony Elehorde of Gunob, Upon, shout out to you also sir. To Liza of Bukidnon, big shout out to you. Kung sa tanang mga igsoon nato diya sa Bukidnon ha. And to Raul Enriquez Subiel from Seattle, Washington.
Aldrin Villaflores from Davao City, Jackie Dunn from Tisa nga naa karon sa Australia. Shout out also to you. Sending my best regards and love to all the bisducks there in Australia. Bay Marino channel, shout out also to you. Thaddeus Kudyas, Andre of Punta from your wife, big shout out to you sir. Mr. Vincent Hempisao nga naa karon sa Riyadh, nga taga Dulho Fatima, no, taga Continental Dulho Fatima. Thank you kay ninyong tanan ha, sa mga nagsuporta sa Cebuano 123. Thank you kay ninyong tanan. Alright, balik ta sa lungsod mga igsoon. Doon na tayo hinungan diha oh. Nindot kayo, patay nga kahoy ba? Ya, murag doon na yung mga bata nga nangaligo atong lilion. Aray. Ano tanaon? Awa. Duta kaliguan re. Awa. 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 Na. Dito mga igsoon. Doon ay beach dito. Duta kaliguan re. Tarawa ko na limpyo kay tubig. Doon ay dagang isda. Doon ay isda nga kanang baho ba baho. Oh, paghanas sulina oy trawa. Mo na nakanindot ri sinatilan may igsuon kay doon ay mga dapin-dapin nga mahimo ka mo kana opra na oh. Di makadalom. Siguro mga tagadughan mahimo ka maligo daghan kay bulinaw oh. Para. Welcome to the municipality of Hinatilan. Ninduta. Mahatag tag sticker kay dunay dagang habal-habal nagmotor. Doon na sila yung motor. Ah, boso. Sticker. Okay. Oh. Okay. Oh. Ah. Oh. Oh, ikaw boso. Ah, wala naman. Alright, so karon mga igsoon, atuon na to ang Inambakan Falls. Awa. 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 Oh. Wow. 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 Wala, padayon ta. Sige kawans, laag yun kawans. Ikan nga to sa poblasyon mga igsoon. Largo-largo no, straight lang yung dahan, and then pag-abot sunahan makakita jud kag kuan signboard nga to Inambakan Falls. Doon na gani yung mga blind curve. Ay yung kalimot og kuan busina. Alright, so doon ay parking area doon mga igsoon. So parking tangan eh. Oh, kita ng tinaw ka tubig ko. Doon na ko'y kuyog si Ma'am Rose nga taga Hinatilan, pero originally taga Mindanao, Ligan. Tarawa. Oh? Wow. So padungad to mga igsoon, mga estimate nako mga 5 to 7 minutes gikan sa babaw no sa parkingan.
Si Ma'am Roso, tour guide gani sa Inambakan. So kumari mo kani, kontakan ninyo. Oh. Narani siya dito sa entrance babaw. Nindot di karon adlaw kay gamay ra tawo mga igsoon. And by the way no, buinas kita, swerte ta kay nidayon kita karon adlaw kay ugma. Close sila tungod sa bagyo o storm Mawar. Ito ang bagyong Padong. So may gani kay ni desisyon kita nga maari karon adlaw. Hello. Ambak na babaw, may tun ako di na ko mahimo anak. Sigawang na ta. Very good jam. Very good. Tama na ang bato, may tun ko kay daghang kita ho. Ato susulo ra mga to. Wow, ada sila. Tubig doon. Sabot na yun yung ba? Buwan. Stop. Woohoo! Bugnaw kayo na ito, dahil alam motor ko, init siya akong lawas, tungod kay init siya akong jacket, karon okay na. Muling sa likod nga bahin mga ito, no? Makanaog na ang tubig padungad to. So mo gyapon dagko gyapon kay mga bato, batin aw gyapon kay tubig, oh. Ano skilled mga igsoon, doon ay kiddie pool. Tawa, may gamay nga falls, gani skilled. Kaya mabawra. Mahimo lagi yung mga bata nga ni mga igsoon. Wow! Tiyara. Maura nga tubig. Awa. Oh. Alright, di na tayo magdugay kay layo para patag ulian. So at least nakapabugnaw ta.
Ato naglailahon ni mga taga LGU. Cheryl, si Ma'am Cheryl sa LGU sa Hinatilan og si Ma'am Hanhan. Okay, si Ma'am Hanhan og si Ma'am Cheryl. Wala yung mga gwapa diri sa entrance sa Inambakan Falls sa Hinatilan. Ma'am, thank you, ma'am. Mauna ilang tourism office sa Hinatilan. Ang ilaw maigsuon bato, murag carved coral stones, then ang ibabaw kahoy. So kini maigsuon raan na gyud kini siguro Spanish colonial period. Nana ko sa Sambuan mga igsoon. Sa di pa ko mo paulig syudad, shout out sa tano. Big shout out to awa guning dagat rio. Oh. Alright, big shout out to Mr. Windros Adolfo of Guam, USA, Dylan, Jace, and Arlo James in California from Boyet de Castro. Also, big shout out to Mr. Robert Asamoah from Germany. Esteria Bacalso Candilanza of Baghaway, Talisay. Big shout out to Miss Ana Flor and Mr. Jaime Carcueva from James Vincent. And also to Alma de Guzman nga taga Pardo from Ronan. So diri na tapos ang ato ang feature sa lungsod sa Hinatilan. This is Gawens mga igsoon. Amping kanunay og hinaot nga magpabilin kamong mahapsay. Holding on to my last